So, manapod so guys, nisa kami og Mount Mayapay. Actually, this is my second climb na guys. And then, sa first climb na mo was, nag-start me around almost 10 o'clock na. Kani guys, nagpasalamat jud mi, agi, tugutan mi nga mo climb og sayo. As in, nag-start me 6:30. So, na siya guys. Nag voice over lang ko guys. It's because ang akong hangak sa video kuha kaayo and then kusog kay siya guys. Grabe jud siya. Actually, ang iyang kuan guys, ang iyang elevation ani 675 meters above sea level. Pero taas na gid kay na siya guys, especially kanang imo gid siyang i-climb. As in grabe hangak jud siya kaayo. If you only knew mo na nga guys, if you want to try, yes, pwede ra gid kaayo. Basta makuha lang mo og permit sa dito sa campus sa army. Kaning kung asa mi nag-start. Siya guys. 10 may kabuok ni climb. Then, yes, mo siya. 10 may kabuok guys. Kapoy kaayo. As in, grabe kahangak. Pero, very nice ang view. Kani siya, overlooking ni siya guys. Dito ka sa taas, mali mo makita. Yes. First, among rest na guys. Kay grabe hangak kaayo. Oh, muni klaro nga sayo gyud mi nag-climb guys kay it's because klaro kang sunrise. Fag ka beautiful. Okay, mo na siya guys. Beautiful kayo. Oh. Ano siya guys, ang mga overlooking sa imong climb sa imong galakwan. Padulong sa pinakatuktok sa Mount Apo na ba noon? Nagunaw nag-Mount Apo eh. Sige lang, kay mo climb ako next time sa Mount Apo. Yes, sa Mount Mayapay mo na pinakagwapo diri sa Butuan City. Nga. So far nga akong nasaka guys. And then, grabe. If naanak ka sa kuan gyud, naanak ka sa mountain, naanak ka sa Mount Mayapay, di naging kay siya init, dili gid siya init actually kay bugnaw pag bugnaw because daghang kay mga trees. Oh. But look at that. Grabe na akong singot, guys. Oh, nagtubig-tubig akong nawong. Oh, grabe. Inana siya, guys. Grabe na akong singot. Tibugol-tibugol. Okay, there na nag-start ang puro na gina siya mga punuan, mga lasang. As in, bugnaw kaayo. Bugnaw gid siya sa sulod, guys. Dili jud ka maka-feel og ning init. It's because bugnaw jud as in. Oh, diri nag-rest na pud mi diri. Oh, diba na picture. 10 mi kabuok, suman na siya guys. Halfway pa lang mi ana guys. Daghan pa mi hangak sila akong mga kaubanan. Oh, klaro kay nga taas siya guys oh. Oh. Agikan sila sa ubos padulong sa taas. Yazi. As in, pero pagbalik guys, grabe na pod kay nibalik naman gihapon pod mi. Kung asa mi ni agi ganina, amo pong balikan. Basta ang pagbalik mo ay hadlok guys, guys. Sa hindi jud ka maka-break. Kay grabe na pod siya kabahada. As in, nanami sa pinaka-tip mo na gina pinaka tuktok sa Mount Mayapay. And then, ang akong mga kaubanan, ng mga boys, look at that, nagdala jud og fundador. Pero guys, nahurot na ng fundador before mi nanganaog. Kay ilagi nang gihurot. Diha, overlooking gihapon siya guys, na naka sa tuktok. Kita niya ang Butuan City, ang municipality of Buena Vista. Diha kay ka makita din nga mga dalan. Yes guys, so maaratso. Kay niabot naman mi. Thank you for watching. Basta nalingaw kay mi guys. Super lingaw. Sumaratsu. Bye-bye, mama. Chup-chup.